Mga gipang-recycle nga basura sa kada barangay ang gi-exhibit sa plaza sa Talisay City Hall aron pagtabang kanila nga mas mahalinan pa. Kabahin kini sa programa nga Basura Ko, Panginabuhian Ko. Ang report ni Femery Dumabo. Kini mga pandekorasyon sa balay, mamahimong pang Christmas decor o pang ordinaryong adlaw. Hinimo lang di ay gamit ang gipanglabay na nga mga plastic folder o plastic spoon. Anaw sa mga cup noodles ug bisan kini mga vials nga ginamit na sa ilang barangay health clinic, parte sa gubaon nga electric fan nga gipang pinturahan. Ug nahimong mga anindot nga dayan sa manining chandelier. Mga plastic bottles usab ang gihimo nga lingkuranan ug lamesa. Anaw sa mga indigenous product sama sa bagol ug kawayan nga gihimong sudlanan sa mga tanom. Produkto kini sa mga barangay health workers ug tanod sa barangay Tabunok. Sa ubang barangay ilang gihimong gown ang mga plastic wrapper. Mao na mong gipangitaag paagi kung unsaon pagkuan unsay mga idea sa amo mga kauban nga makahimo nga pwede ra di ay ang mga spoon nga mga gikan sa mga fast food nga magamit ninyo makwartahan ra sad. Nagsugod kagahapon ang exhibit ug ubay-ubay na ang nahalin nga produkto. Samtang kini mga sakop sa ecological solid waste management busy sa paghimo sab og mga keychain, pitaka ug bag gamit ang mga sachets. Ilabi na nga aduna sila gatusan ka order nga dad-on sa gawas sa nasod. Unsa ka problematic ang mga plastic waste gani usani sa magkaklag up sa mga kanal sa mga estiros. Gihimo ni pinagi sa aproba sa mayor o sa mga barangay council inubanan sa ASBM board nga at least at source or in each barangay ato na ma-reduce ang plastic waste into other products nga mabaligya pa. Ikaduhang tuig na karon nga gipahigayon ang exhibit sa mga produkto sa kada barangay sukad gilusad sa kagamhanan sa Talisay City. Ang proyekto aron pagminos sa basura ug paghatag og panginabuhian sa katawhan. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.